Ti, nagmahay jud mi ti, naibiyaan ka na mo. Sir, wala mong may lain ka paingnan, sir. Panggawas mo na be, panglapangggahon ta mo na ron. Ya, madawat pagyata nila na nilayas naman ta. Dawato na lang nato kang og kasab-an ta unsaon man. Wala na mo taylaan ka paingnan kang. Kurbaan mang kuya, oy, baldita ba kayo to si ante? Sige lang kang, di lang ta mo tubag nila. Tara. Te? Dong? Te? Kang? Te! Te, gimingaw na gimig maayo sa imo te. Ti, nagmahay jud mi ti, naibiyaan ka na mo. Sige lang kang, importante ni balik mo, wala man kong suko. Sige, tara. Tara, adto sa balay, kiklaro ka iba, gipanggutom mo. Igutom na gyud mi te, kay isa ka semana na mawalay kaon. Tara, sulod. Oh, ano na balik man mo? Isa po na, di ba ning layas naman na, babe, no? Ning balik pa man na. Oh, nalayas mo dito. Pagtuo ka, di mo malaya. Tara lang. Sir, wala mong may lain ka paingnan, sir. Bitaw sir, nangapas mo pagyud mi. Basig na pa mo'y kasaligan. Huna-huna ha, nasakit na kong amahan. Wa na ilain mo laban sa inyo. Sir, dawatan na lang sila, sir. Maluoy ka, sir. Utro po ka. Naglungot-lungot na ba ko ni mo ha? Imbis nalipay na kung nganing layas na ning duha, nang balik na pod. Paluoy-luoy dayon oh. Diha mo haod. Pasig nagtuo mo nga maluluyon me, di ba ya? Di, may madaanan yung paluy-luoy ha? Kol, okay ra ka Kol? Ya, si Uncle ya, basig naunsa na to. O sige, total, kay naa na magin mo dari. At imanan ninyo na tiguang diha. Kay once mawala na, wala na po mo dari. Grabe naman po kag pinaiya, sir, oy. Tara, doon na po si Uncle. Mga baga, gugnaong babe, oh. Hindi surag panulod, way mga respeto. Kul! Uy, Dong, day, maay kay na mo. Kol, naunsa naman ka Kol? Kul! Kang, bakit to? Ano ba ginabalik mo? Himingaw kay ko ninyo. Luoy kasi Uncle dong no, kung kabalo lang mo gapon. Sige, iuhaw mga ka, dili inom. Unsa pa may nililili mo? Imna na! Babe, kung dili ka rin ako inom, imumo ko na ako. Kalate, kaluoy day ni Uncle. Wala gyud sila kasing-kasing Kol. Wag gyud siya naluoy sa imo Kol. Okay ra na, Berto. Ang importante, nakitaan ta mo duhang ikaw. Salamat na. Himbalik mo na ako. Malipay na ko. Balik na niya, nakitaan ta mo. Kol! Unsa man, manghilak na mo di atibok adlaw, daghan kay trabahoon dire panggawas kuno mo diha. Panggawas mo na be, panglapanggahon ta mo na ron. Undangan ang hilak-hilak ninyo ha? Babe, patrabaho ako ng tulo, babe, kay ako lagi maglagot ana ron. Sige babe, kamong tulo. Panarbaho mo! Sige, sir. Kamu ha? Panarbaho mo ha? Ikaw! Kalamit na lang jud.